Kaya guys, naluto na guys ang sari-saring pinunuan na mikadyo. Hi everyone, majong palis sa adlong Domingo. Karon day guys, magbangan day ko daning ang tanom nga batong. Kay gimandaran kong nanay, ngani day ko no basta magtanom, huktan nimo ang punuan sa batong. Dadyon imong bangan dere si babaw. Diyan magpasalamat day ko sa manghod laki, si Roy. Si Jamay nangusok, nakita mo dani na mga usok, iyan hindi pang usukan kay aron. Mao si Jay gibaganan sa tangsi. Ugasa na ibangan ang kaning gihukot sa punuan sa batong. Karon na po ko nakatry nga ni guys. First time na hamutan og bato nga inganay unday ni. Masalamat po kong nanay kay si Jay nagtudlo na ho. Kay kuan ni gitudlo ni si Jay guys mao ning banganan di ay kay aron ang batong na si Jay makapitan. Kay og butas taas na ni kay kuan naman ning batong mo kuan na ba mugapang sa banas Tagalog ng mugapang mukamang na morning gyuktan kay ang purpose dani sa hukot arong ana sila mukamang. So morning guys yung tuman ako sa gayong nanay bisag adlong Domingo ron no choice man kay basig ugma mo kamang na ni. Kaya nanim iwas na nga di ako nang bibuan mo kamang ra. Sa mao ni. Nagitabangan man po kong nanay. Grabe si diyang kakuti buhaton. Kay kada punuan jud huktan. Aras mo sinila. Mo nang gingon nga. Di day basta-basta jud mananom. Kay dapat kuan jud na kay kakugi kay ug magtinapuan nga ni di nimo ma huktan di man pud ni siya mo adyon di siya mulambo. A few moments later. Diya guys na human nagjugo pang hukot sa ang batong. Diya pasalamat po kong nanay kay diya kong gitabangan karon manghuan na po ko og talbos sa kamuti kay ako may naka-assign magluto og sudan para panihapon. Nakanahan ako magutang kog ngani kay gipulan ko sige karni. Pulaan na po ko sa gisda, gusto na po ko magulay. So mao ni guys, madyo galing kay naapay nabilin nga udlot sa kamuti dare sa among ubos. Naapay madaginot bisan pag gilampas na ning tubo og gyapon. So nakatabang gyapon namo kay abi namo mamatay na ni kay gidaro naman sa ubos ning tubo ra magyapon balik. Guys, ang paibot ay kog uban. Kay tiguang pa ni kong manang kasi man nang way uban, di ako giuban ako nakana. Oh, grabing katulan no, nadig na nung kuda na ba sinog. Magsige na ko pang larot. May bali paminawon. Naghandang, wala nang bekan katul ka. Oo, pa ka. Sagdi. Hi guys, madyong hapon. Nga magbunot ko lubi kay mag-prepare na food og panihapon. Nga magkuanday ko guys, magutan. Ako sa primo luto og kuan utan. Ako sa primo kuan guys mo luto.
Agay, napusa man. De. Five hours later. Diya guys, magpalata de kog munggos. Diya guys. Good ta guys. Saya makarelate diha. Good gabi. Magpuasa po mi guys, magputan. Okay. Balik sa daan. Wala may magkakarni. Isda, karni. Karon magutan sa pod. Allah, tipak man eh. A few moments later. Nahamara jud ka good guys, bisag hangat. Guys, mo din yung mangutanan karon. Sari-sari ni day ganas. Galay ni suban, ang tawag kamunggay. Day kubasa. Amo sa gulan og kuan dilis, dried dilis, bulinaw. Hindi dapay upo. Magalang na gulay. Guys, sa bulan din pagkuhan munggo na gipakuan sana gipa humok. A few moments later. So guys, naluto na arang humuta. Namin ni Kajong utana guys, hindi na ibalo nagkarni. Oh. Lami. Lami pa ni si Jong mga uyab. Guys, tara, manihapon na ta. Balik masudan.
Wow. Masaon ko po ba sa mga ano? Lakaw na. Dali. Naway pili-pili. Sige. Ay, kay. Kaunda ng gulay. Alyana, way pili-pili. Ha, kaunda na. Na. Kapag ganahan magkubo. Ito ang sa culture. Dili. Ang lamig. Alyana. Dali na, Alyana. Ikaw na po'y madugay. Kuan. Namamugay ka sa babo.